Guys, akong bana guys, baka yung ilis. Aday ka. Aday ka, love. Imo kong biyaan. Ha? Imo kong layasa. Pero ko. Mahala kayo bukas. Mahala kayo bukas. Magbuwag na ta. Hindi na ako agwantang mapalit bukas. Dili ko musugot. Hindi mo sugot. Magsugot na lang ka. Mahimo na kayo. Mahal kayo bukas. Dili ko musugot. Bahala ro, mahal ng bugas diya. Di kita magbuwag. Hindi na ako magwantang pinalit na bugas. Kalain po nimo oy. Bugas ra hinungdan, imo kong bulagan? Oh. Manipulated na dili. Kisi sa kube. Tayo magawa dyan. Sobrang mahal ng bigas ngayon. Mabot na tag 20 ang kilo. Hindi ka bot-bot. Ano panahon na 20-20? Kasi sinta na yan eh. Kisi sa kuba. Bulan man. Kisi sa ko. Dahil po yun. Dili ba? May gusto nyo kesa ng lift to lights? Dili. Ha? Dili. Ano, sinusopay dila? Ha? Pagdali ba? Di jug karon kalakaw di ko nimo hagkan. Uy. Aw. Sabi na kung mulakaw na ka. Eh kisi na lang kudaan. Sig malimtan nimo. Uy. Babag. Hey. Akong tiyan. Ito ko na akong tiyan sa akong... Dako mo gagagtiyan. Hangak akong tiyan. Kisi sa ko ba? Dali ba? Dali ba na? Wala mo ko isama niya. Kiss ka muna bago ka kalain po na ana oy. Manikis nga tibay kayo. Sugata na yun. Bye guys. Lakaw dito siya guys.